Sa magbarkada, mayara gid gahi kayo pansindihon, no? Ah, pareho ani nga video, gahi kayo pansindihon ng usa. Tanawan ninyo ni malingaw mo. Tanawan niyo, tanawan. Uy! Gabi na yung bataan eh. Nga ko'y balita ba? Pero bad news o good news? Una, ang kuwan, good news. Ang good news, gwapo na sa balita. Bad news. Ang bad news nako kay wa ko kabalo unsay Bisaya sa don't talk to me. Na, don't talk to me. Bisaya na, don't talk to me. Dito kay Lante, pangutan na. Eh, wala ko kabalo na. Te, te, Bisaya sa don't talk to me. Ayun na. Sa dalron. Para mo pasin ako kay bad news o good news para ma ultimate news. Palabayan tam, daghan magay basura si Auntie ra, palabayan ta mong basura diri ron. Apil. Dito ka mo nagistorya ang tao, diri man Sige, mo. Eh. malakon ako. Bisaya sa don't talk to me. Ayaw ko gistorya. Kaya nga naman. Wala giliks ba? Huh? Don't talk to me, Bisaya. Ayaw ko gistorya ano? Okay, ikaw istorya. Unsay Bisaya sa don't talk to me? No, ako, ako may pangutan-on nga. Ayaw ko gistorya ang Ayun, lagi sa pilapil. Unsay kay istorya nako no? Don't talk to me. Unsay Bisaya sa don't talk to me? Riki gud mong duha no. Grabe kay mo ba? Don't talk to me ako ingon. Unsay Bisaya? Ayaw gyud ko gistorya ano? O sige, unsay Bisaya sa don't talk to me? Unsay Bisaya sa don't talk to me? Uy, dili man ni nga anak gud. Uy, di man di pangutan na siya man. Uy, ay lang pagkapilapil ka kay kanin may pangutan na galo. Don't talk to me. Okay, mutubag man ang basuraan niya. Mutubag man ang map, map niya. Mutubag na. Di man galing istorya mo. Pagkapilapil, mangga. Ala! Don't talk to me. Bang, tana ka. Unsay Bisaya sa don't talk to me? Oh, Bisaya. Ayaw ko gistorya ha. Okay, sudlay. Unsay Bisaya sa don't talk to me? Dili nga na, Alex! Lulu, masuko ba Na-flip naman ka! Ayun, sige, kaulo ng manggawan niyo, okay? Masuko, bilis istoryaon. Ako pa lang flip. Kung ka, di tigas tuloy, ako pa lang flip. Oh, kaya ibayo ko. Kung sabi niya sa don't talk to me. Gawas gani ng bayo og ng bali nga sa muwa gani. Pinag-ayaw kay kong istoryahan, no? Sa man ka, oy! Di man ikaw ka istorya. Kini kang ibayo. Lamiyan yung ipakong buhay, lamig mo yung pilipit ba? Ilamig mo yung lambod ba? Mautos ninyo ba? Asawa ko, seryahan ti kami. Kung sabi niya sa don't talk Ayaw to me. kay kuya labi! Kung sabi niya sa don't talk Ayaw to me. kong istorya, ha? Kung sabi niya sa don't talk to me. Hala, istorya naman yung ng gasol! Wa, ti kang istorya, kini akong pangutana. Kung sabi niya sa don't talk to me. Ay, abot mo ni Kay! Kuya ni mo yun! Undangin na nabi! Grabe, kipang-raid na ba ya? Sabi niya sa don't talk to me. Di no siya istoryaon. Tama ka. Ay, kung istorya ha. Kung sabi niya sa don't talk to me. Patay, wag kang istorya. An, amo na da. Kung may barkada kang gagahi kayo paintindihon biyahe, ay patuli. Og mupungot ka, hala dokla.